Kauban ninyo karon si Ronald Malino. Hi, Nald. Uy, narko, narko. Oh. I'm Ronald Malino. Para kanyang tanan, mga ka-joker, sab karon na giskot-iskot na sabta nga may kalabutan ang atong kalawasan. Ang atong kalawasan. Oh. Oh. Ito ang kalawasan, no? Iskotag mga tikulang. Ayan yung iskotag mga ato pa, mga tikuyang daw, no? Mga tikuyang. Ano na yung mga tikuyang? Lo, tikuyang. Tinanglan niya, naiusag ka, pinilaging magkatikuwang na, no? Nang di na magkasabot usahay. Ay, kung sa kagwapo ni mo, wala rin na ang ganugaya na. No? Wala rin na. Oh. Ya. Lagi kay kini magkatiguang na. Mura na mo taga na yung yung tagsumpi ani. No? Stilan. Ay, si pamaagal ha. Jili mangko mamaag. Ay, mamahin raman. Ba? Kining magkatigulang na matakbuyan na gyud siya sakit, no? Masakit to nagikain siya. Masang tiguang na lagi. Sigun saon na to og Ismail, di na gimadaya, no? Di na gimadala tigulang na gyud. Saon man na to Ismail, pero siguro patanon pa kahit kinabihan yung kagwapo, no? Kini siya, grabe naman gini siya kagwapo sa patanon pa na siya, no? Maabot na yung panahon nga mga tigulang na kita, mga ka-joker, no? Ako sa naman ay gatong mga bahandi, kung kita mga tigulang na. No? Pastilan lagi. O siya naman ay mga tigulang na ta, no? Sa kapanaw ni ana, nang giatiman na gyud sa anak, di na gyud mukaon, no? Saon di na mukaon, makanon ni mo di na kay kinilagay masakit na kung sa na may i-offer kaong ka sa imo itlog, kung sa imo kining kung sa imo kining sinabaw nga baka imo tigulang ko gata buka na usa man imo lo gusto kag hotdog dili umuka na nang hotdog na unsa man imo unsa man imo lo basta dili umuka wala ko'y kanang nga mukha na nya lo nang bibingka Usya to imong giingon, bagane. Lo nang bibingka ba? Usya ba nang bibingka ha? Oy, mura ganahan ko anak, pero usya man nang bibingka ha? Panla nang di magkakamukhaon, ayan na lang. Lagi, dili lagi ko ganahan buka.
nag hotdog. So, di Kau sa maday ganahan ni Mulo. Wala din ako ganahan bukaon lagi. Nya gusto kang mamatay. Mao na yun na resulta padulong na yun kuha ni kamatay siguro. Nay Maylo. Di mo ka ganahan itlog. Hindi ko ganahan itlog. Ay saha. Dool sa itlog. Samot, mo ganaya mo dool sa itlog. Bibingka. O siya ganito. O siya ganito. O siya ganito yung gigon. Ang bato na to nilo, may magkamuka og baka, ni itlog, uban pa din ha. Mamatay gigana. Siguro mamatay gigana. Kaong kag kuan kining adobo. Dili lagi ko bukaon. At babaeng gwapa. Kana. Kana. Ay, kana doon. Bukaon ko ana. Kana ako. Bukaon ko ana. Isagya sumbi na, no? Sumbi na. Bukaon niya po babae. Stilang kining babae dito. Kining babae mo giusa. Kaya makapadasig sa tao. Adobo. Dili. Bisaya nga manok lo. Bisaya nga manok. Dili ko. Dili. Sinabaw nga baka. Dili ko. Babae. Kana. Sa ka tigulang sab nga dili gustong matigulang. Ang gibuhat niya, sige exercise. Kita niya, sige exercise. Ay lagi tiguyan nga lagi. Tigulang. Okay? Ganun. Pana kining mga tigulang gusto gyud nga mubas ko kay nay among mga silingan na bukid non tigulang. Kunya kuan gyud nagidad na 80 yukog na kaya. Kunya ni panahon nga kay panday lagi. Naghimo na siya iyang kaugalingong lungon. Oo, kuan gud siya iya edad mga 93. Siya ako na naghihimo mga design sa lungod ako na grabe na sa kayukog kayo nga pagkatigulan, no? Grabe na siya murag musangko ng iyang naong siyuta, pero sa diyang nakakita siya sa may nakita niya ay nakita niya nga usa ka babae nga matahong na grabe nang mabayhana. Basta kay balik siya. Yang hagyang pala. Kita mo siya
guwapa kayo, murag si Christine Hermosa. Nya, paghangad niya, tobo guys lubi. Hala. Siya, yukog siya na, ay, padulong ko dito magpahilot sa hawa. Pagtanaw niya nga naas lubi, yang ulian ang yang sakit sa hawak. Yang sakit sa hawak, naulian. Pagkakita niya sa matahog kaayo nga babae. No? Sa matahom kay nga babae, yang hagya. Grabe, no? Wala gingon niya. Ay! Kana! Don't touch me. Don't touch me. Kadugayan di tani no nga matod pa nila matigulang na kuno ang usa ka tawo. Wala daw nang isa ka gwapo daw kuno nimo. Pag matigulang na, uniforme na ang naong. Uniform ang naong, no? Unya, kadugayan ana mura sumbi. Sa kagwapo nimo, pag-abot sa pagkatigulang, grabe na. Ang usa ka tawo mura na siya og sumbi. Pero pagkakita og kagwapa nga dalaga, okay kayo. Ay, pastilaan. Asar naman mo sa una dahil sa badan o paago. Napagilain istorya sa tigulang. Sabi niya mga tigulang yes. Sa kapanaw niya na nay, kung saan naman si tatay nga sige na lang maniganga sige na maniganga na unsa naman ni siya nga tuig naman mo magyapon mamatay siya ambot lang anak kay kanang imong nga bisag ato na nang ipapatay di mangyapon mamatay nya sa may buhaton ani nay ingani lang ang buhaton nato ani ay sana ako'y nadumduman pa kung sabi nadumduman mo nay kining imong luto balakiro unya ato ning palabyan og babae nga siksi para nga matiklo amao sige kita na yun sa isaw ka babae kita na iabot ang babae kita niya sa babae ba okay ano yung babae pag-agi sa babae nga gwapa kaya plakiro lagi itong tiguang ingon dayo ng agi ay lagi itong isulan kunya kakuan ra
Underwear ah. Niagi sa tubangan, tiguang. Kita sa tiguang lagi, kay kining tiguang lagi. No? Kining tiguang, lakiro, playboy. Pagkita gis babae nga nagpantira. Patay. Oh, pagkita sa niya sa babae nga ilibin ka sexy. Oh. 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 Patay. Ora ni sikretos mga tikula nga dugay mamatay. Tanaw nimo nga mura nag-aplakero kini tiguang nga sa una. Palapyan mo babae nag-underwear. Pagkita sa nag-underwear,